Bert, laay kayo no? Laay ganino, wa mo klase, wa tay makawatan. Magunsa man taron? Di ba Sabado man ron? Oh, unya. Di ba katotong silingan mo to diri taga Sabado? Hala oh, katong magchat-chat diri. Oh, magdala mi ato siyang makaon no. Hala, tama atong kawaton. Sige, sige. Tara, matago ta. Bert, naana jud siya Bert oh. Nagdala na jud siya makaon. Wow, dako ba jud kayo? Impas gyud na ron. Ato arang paabuton Bert, ug asa siya molingkod atong liputon. Sige, sige. Ay, ug ablihan na niya, dira ka ta mo duol. Anam mo na rato Bert, aron di kayo halata. Gusto gyud ta ani karon ay. Tama-tama pud ba gigutom pud ko. Laaya pod karon. Uy, wala mo ko'y klase ba? Wala pa yung signal, di ka online akong kachat. Kaon na lang ko ba, bahala na. Tura ay, kiablihan na. Lami aoy. Tara, tara, itong hinahinayon. Lami ani Bert oy. Mauganin no, ayaw saba. Ayo pagtalipa masakpan ta. Sirok mo kay kada. Nene na ba? Very good, lambi na mo kaayo. Sige, ako na po'y kuha. Ako na pud. Ark, bingis na kay isa-isahon Ark, ato na pong tagduhaon. Sige, ako'y una. Sige, sige, nahinaya ra, bulabog ya kay ka. Wait, natakpan ko. Patay! Wala mo kung ka nagamping. Yati mo mga bata mo, anong gikupay niyo na ako makaon? Kol, kanang mga ayo mi ha. Karon po mo mga yun, nanguha na magani mo. Karon pa man ka nakasakop kol mo, nang karon pa pud mi mga ayo. Oo. Oo, nang naong ninyo, karon lang mo. Patay Bert, asa man to siya basi magkuha tug bunal. Ark, nilakaw na Ark, banata na to ni.